Niya ang sugilanon ni Mando. Kaya ko problema bahay niya sa akong bugtong pagumangkon na gusto untang magninyo. Pan grabe kataas ang ambisyon. Kaya gusto siya na mahawa sa kapobre. I love you with all my heart. Tiyo! Oh my God! Mando! Ay, basta na. Ako gingilinaki ko pagkanta pero dito ko kaabot. Ay, magawa mo ako pagka ko. Sa ito na nawag ko. Tiyo, Mando! Hoy! Si Tiyo, hantay Tiyo. Ha? Matiyo, matiyo ko, kumalong ko, tampalong ko sa karon. Anong nagtiyo Mando man ka na ako nga babae man ko, ha? Tiya ko, tiya manda, nakasabot ka? Ay, ayaw lang ako kasuko, tiya, good. Ikumidyahan talang gani ka. Yun na. Kasiksikot ni mo. Parihal kita glawas. Asa huh? Okay lang ka, tiya, uy. Magpa-sexy lang ko kay matod pa sa akong amiga nga si Layla. Makaroon ako no, mamisita na ako ang lalaki nga dato nga naibog na ako. Anihin, nagino niya kong higayon na nga mahawa sa skapobre, tiya Mando. Aw, tiya Manda di ay. Ay, ako pa ikaw di ano? Si Kulas na lang imong sugton kay klaro kayo na higog masin mo. Bahala oroy, og di ko maminyo. Di ko musugot ng kulas. Trabahanti raman taon nagpabrika, uy. Ang akong gusto ka ng dato, kinsiya. Sama ning mamisita na ako ron nga si Dante. Mamisita sa adlaw dako. Ha? Wagoy angay na mamisita. Gabi Karon may man. may pamisita. Unya, unsa unta man nakakaroon man iyang gusto. O nang paabuto na ako siya, tiya. Hala, Doon na nagkuting-kuting sa sita sa gawat ng nakakantamad mauron Juan. mauna na siya si Dante. Mangarana tingali siya na ako. Uy, kakuyaw ko! Mangharana sa kaadlawang dako! Uy, Kulas! Tayabang ka diha. Nangarana ka mag-adlaw na ko. Gidangan ka. Day, gituyo din ako, day. Gituyo ako lawan na lang kung marana, day. Kay, kung gabi, matuog na niya ka. Lisod iyo. Bisan og gabi, wag na po ipek. Kay busted gihapon ka. Uy. Musa si Bat, balik sa imong agi. Kay busted gihapon ka. Si Bat ta dayon. Uy, bati, ana. Tiyo, Noy, Mando, Noy. Ay, ayaw pagbiya Kulas. Saka dire. Saka dayon dire dong Kulas. Ay, salamat, Noy, Mando. Aw, naman ka niya. Di Amanda, sad. Uy, dili ko matubang ni Kulas lagi. Kaya ako'y gusto niya, tiya. Uy, kung wa kay gusto niya, unya dili ka mo sugot niya Ako mo sugot ni Kulas. Ni. Aron maminyo na dayon ko. Diha ka na. Uy, kanugon. Di ako si pasakon. Ay, ako mo tubing niya sa kayda. Diha ka na. Oh, tiya, balik sa oy. Tiya, ayaw lagi pa dayon na si Kulas pa. Tuod man, wa mo biya sa Kulas kaya ako mangipadayon. Huwag nag-istoryahanay, good me. Unya to. No, no. Marang Manda, asam dis doa na? Huwag lagi siya. Ay, unsa man yang gisulti nimo kaniha, ha? Kuan iya ko nung pasibaton, pabalik ko nung sa agi, kay huwag ko ni siya gusto na ko. Okay, wa man ka mo balik sa agi, gipadayon tamang ka, maong siya na mipalayo. Ato na bisuro balik sa kwarto. Kung mao, may mas maayo din, wala kong dayon din sa inyo. Ay, gipadayon ta ka kay gusto ko kakit mag-atubang. Aron ako mo imong panguyapan. Puta! Di ko mo hiyap, di ko pahiyap eh. Balik lang ko sa agiya mo niya eh. Wala niya. Ako lagi panguyabi, kadili ka kayo magmahay. Sugton ta ka, ha? Buntag o gabi, udto takla. Nga, taglain ang taglay mo. Diya ka na! Balik ko ako! Balik ko, Ikulas! Balik din eh! Pero itong nakadagan ni Kulas, ako sa gihinang ng kami mag-uyab, na di man ganahan ako pagmangkon. Tuod man. Anong katawa ka, ha? Unsay ka katawa na nga, gibiyaan ko ni Kulas, katawa na yan. Nahimuot ko, oy. Nahimuot ko nagtanaog na minaw, tiya. Di ba ako nagpasalipos sa kurtina nga naminaw ninyong duha nga nagsulti. Gipugusti mo siya nga manguyab siya nimo pero giprangkahan ka niya nga di siya nimo. Kay dili siya manguyab og tiguang bayot. Tiya, oy. Manampalong man ka. Ay, kung katawi, ha? Kay wak ko malipay sa gibuhat ni Kulas. Hilas, ay sumi. Layas, nilakaw. Uy, muna sa gwapo. Shit! Kalagot. Ay, ano sa duka ko maminyo, ane? Uy, ano sa duka ko yung maminyo? Hello.
amaw na. Kila ka mamaya. Naguol ko, tay. Kiwag niyo ko sugtang Juan. Sino'y mandong na magpasukot. Siya mo ko na ako pakuyapan. Amaw. Kana sa Juan. Wakasungka ka ang gapangitaan na sa kalalaki na dato. Ikaw kay pobre ka pa. Ay, kainungdanan na eh. Ikisandanan eh. Gano'n ko tao ako man, ha? Di problema ka na kung pagkamangan. Nagdato na ka, wapa ko nung ipanganak. Tokok, mayabang kaliwat mga pobre. O kay anak magkara ko, pobre lang ka. Usargi mayo kung bato na ni tay. Aron maangkon ka ko sing pituan. Kung sabang ko rin mo, hataw din mo, ha? Luguson ko na Juan tay. Luguson ko na. Awaw na, mangguna. Luguson, mangguna. Ay, unsa! Muli ko sa luguson sa Juan. Ayaw ko nagbahata. Ano na dili ka magtiga ko na balingguan. Ayaw ko na. Ayaw pang lugos o babae ko lang. Tay, saan na siya? Kung di na ko nabuhaton tay, ang paglugo si Juan, di ko na ko siya mangkon. Hindi ko din siya masugot ako. Mas mayor ang luguso na ako siya para mapugos na mapakasal ako. Ay, kana kung ikaw ang marunihon. Pero kung dili siya magpakasali mo. Ang malas, kay prisom ko. Kung mapreso ka, sa mo dili ka na mabino, kay kuha ka naman unya sa sud sa presohan. Gani. Busa kami ka ng utok ni mo. Pangitag laing babae nga mapanguyaman. Pangita ko na. Hapon naman lang tiya Amanda. Umang gito maabot ang giingon ni Day Kalingoy nga mo ani si Dante nga atong lalaki nga dato. Ay, dili na ito maabot, oy. Busa pag-ilis na dito. Sige, kabayag sulo ba ng tanina nga pinasiksi nga ni Aramang Kasbay. Atuon ako si Day Kalingoy, mga og cell number atong Dante aron ako imuuna og text atong tawhana. Ay, mahay nung kuda nga wa ko mga yudan og number atong nagsabot mi nga motambong sa birthday ni Carlos, ang anak sa account sa iyang nanay. Kana, kay wa mo abot, aw. Klaro nga dili ito siya mo anhe. Dato ko ng tawhana, buros na dato sa ng babaeng iyang uyabon. Mao ba? Anak di ay na. Ayo! Ay, Juan! Oh. Yan sa ko, day. Balik na sa ko upang bisita, day. Si Andoy ni. Hala, iyan sa ang lalaki nga nakagusto ni mo ay si Andoy. Na, Ay, samot nga. Hay, pobre. Kimpang pagyud paita. Maglakaw magtangkihod. uy, buotan ba yan na siya? Suktan na siya, Juan, ha? O, ikaw lang sugot niya, tiya. Ay, asa? Sadayon na. Nya ikay sugot niya. Bahala ka. Oo, lanawa. Asa ka, ay? Nanawar ko na siya, ay. Asa ka pa doon ka madalas kusina? Asa ka, ay? Bato ko silang Dekalingoy. Ang ari ko agi sa pultahan sa kusina. Aro, di ba magkakita ng kimpang si Andoy? Ay, iahak man babayan na, ay. Ang kita mong kinong lalaki nga dato, nga liso pa kayo pangitaw ng dato, nga manguyap o pobre. Bahala ka, tiya man daw eh. Di ko magkikatubang ang lalaki ulitaw nga pobre. Dato nga lalaki ang gusto na ko nga akong mauyab ug mabana. Si Day Kaling, at tuon ako siya sa ila, magdali ko. Manang Manda. Hay ba una dong? Ay, kimpang manggod ka, oy. Unya pobre pag yun. Mao, medyo naghatag sa Ginoo nako manang. Pero doon ang trabaho. Makabuhi maghapon ko ni Juan kung ako iyang mabana. Ay, dili lagi siya nimo. O wala sa siya din bay. Maybe agis kusina. Wa mo agis kuan kining mo agis kusina. Di wa mo agis din sa putahan kayo di sa gusto nga magkakita mo. Oh. Ngano ka Andoy? Imo man gud kong itutukan ug maayo. Nang Manda, ikaw na akong panguyaban, mi. Ikaw na lang. Oy, Andoy, bayot man tuod ko no. Pero di joke ko manguyap og kimpang. Naog. Naog kidaghan ko buhaton. Naog dito. Si Batayo nito Andoy. Daoy kuyawan malang tanim mo day Juan oy. Abi na ko kinsa nang ni Ada. Ikaw man ko di ay ni. Day Kaling, ingon ka mo ato si Dante sa amo kay mamisita na ako. Wa man lagi. Hapit naman lang mo gabi eh. Ay kuan, basin ka ng gabi mo ato siya dito. Atagi ko sa iyong cell number B kay mo text ko niya day B. Uy, ayaw pag una-una og text niya day uy. Abi pa lang niya, una-unahon ka kaayo. Day. Bali sa inyo uy. Kay basin og maato na sa dito, nya wa ka. Ay, maadto jud ka to siya. Aw, dili sa madayon og kana sa inyo, aron masita. Aw, utay mahimo.
Sugdan na lang ng mga nanguyab ni mo, uy. Nga, parehas ko na to, pobre. Ay, di ganoon ko day. Di gyud ko musugot nga may sama nimo nga pobre ang nabana. Dili ko gusto nga parihas nimo nga nagalisod-lisod sa pagpuyo. Sige na lang, uy, balik na lang ko sa bahay, uy. Basta tuan na si Dante. Aris ako day kaling. Ay, pastilan. Ako na balaka ang kanta nga da. Di na ba tinuod nga dato na sa Dante? Nagpakarining nun ba na siya nga dato? Kay, ako man sa gisultihan nga gusto dato ang lalaki si Joan. Hala, ang ako cellphone. Kasama kanina nawag. Hala, si Dante maning nanawag. Hello, Dante? Hello, Day. Salamat nga gitubag di mo akong tawag, ha? Kuan, diribi ato gikan sa amo si Day Joan. Nangutana kung ngano ko nung wa ka madaynog adto sa ilang bahay. Kuan, kining hawa ko kakita tawag ka bang auto town. Okay na lang bulldozer ko siya. Bold lang akong gamiton. Mga gold-plated lang ka nga kanang mga gold-plated nga mga anak. So, kira? Ay, uy Dante, nakailabya na si Joan o gold nga kwintas. Kanang orig o fake. Ako pa ikaw no, ayun na lagdayon, uy. Yung ibo kay ko anay imong amiga. Bisan wa pa may magkita, bisan wa may magkauya, pero laab kinan ako siya. O gabi ni mo, Day, bisan wa pa nako naman ko na iyang gugma. Buhaton, gina na kong tanan, Day Kaling. Dante, Ay, malali nakitingalit ko mo dayon o pamisita na ako katong dato nga Dante. Ay, lamihan na kinantang iminyo eh. Pero pulos mo sa di mga pobre nang ulit tao nanguyab na ko din sa amo eh. Medyo ganahan maminyo pobre. Dili kid noon uno. Ay, lagi, nukto ka man dihas may kaida. Katog na, Joan. Gabi na ba ko? Tog na. Tiya, gusto na lang kong magminyo lagi pero wag gyud dato nga lalaki nga nanguyab na ako. Anan alagi nang ulan mimong pobre ang tili mao na isugta aron maminyo na ka. Ayaw lang pag huna-huna manguyab ka og dato. Kay di gyud na mahitabo. Oh. Kaya ang mga datong laki ato sa manguyab sa mga babaeng mga dato. Tiya man to. Kung magsikit ka pangit ang lalaki nga dato, matiguang ka yun sa suok, Joan. Bahala na lang matiguan ko sa suok tiya. Basta kay di jud ko mamana og sama na tong pobre. Di gyud tiya manda, promise. Ay, ambot ni mo, Joan. Kanus aka, makatilaw og langit. Bahala ka sa buhay mo eh. Tinuod ka, ha? Tinuod ka sa kisulti ni mo, day kaling. Mamisita na ako karong gabi si Dante. ay lagi uy Day Joan. Aron mo tuo ka nyo, nyaw. Nadayalo na ko ang iya number ha. Tawagan ako siya, aron kami magsulti ha. Oh, nay, oh. Miring nang yung cellphone. Hala, di loudspeaker ang imong cellphone na makadungog ko sa iyang tingog. Oh, sige. Naka-loudspeaker naman na. Hello, Dante? Hello, Day Kaling. Uy, Dante, di ba si Day Joan sa amo? O di agad siya ron sa akong tapad? Namati sa ito presulti. Kaya naka-loudspeaker man yung cellphone. Gusto siya makisulti mo sa personal. Sige. Balik ko gatag sa cellphone niya, Day. Day Joan, gusto makisulti mo si Dante. Oh. Ambi. Hello, Dante. Hello, Day Joan. Sorry kayo nga ako madayog pabisita ni Matong sa adlaw. Nabisi ko sa akong mga businesses. Nakig-meeting ang akong mga empleyado sa akong kumpanya. Nakig-meeting ko. Okay, Raoy, Dante. Pero gabi mabisita yung kanimo, Joan. Sige, magpaabot ko. Magpaabot ko di mo karong gabi, Dante. Oy, mo ani ka nang dayon ka ng datong lalaki mong giingon mo nganhig yun ka na. Oo, lagi tiya. Kami kaya lang sulti sa cellphone. Ganin ang adlawan. Nya paabuton gid ako nga nay auto nga muhunong sa atong tungod sa bay. Dapat na ba sa kalsada nga atong bay tiya. Madungog unya nato kun dunay auto nga moabot. Ay, nakadungog karon tiya. May auto na nga nihunong sa tungod sa atong bay. Oh, bitaw da. Dunay nadungog na kung andar sa kanan nga naas gawas. Ang auto na ni Dante, mao na tiya. Ni ana siya. Ni ana ang dato nga lalaki o mahimo na ko niyang bana. Tuod man gisukat dayon ako pag umangkon katong iyang ng bisita nga lalaki nga matupad niya dato. Sino kay auto? Pagkaugma, kuyog kang pagumangkon sa ni sakay dayon sa auto, apa nahibong siya kay ano man kuno sila og motel. Dong Dante. Ngano ni aman taagi ning dana nga do naman tay highway nga nindot agian. Ano nilang taday? Kaya di ko ganahan mo yung highway. Ah? Oh! Ay, nga naman eh. Oy,
May mga sakinan sa pulis sa kalit babagsadan. Gawas dayon na ng auto nga imong gikarnap. O pag-ampo nga malinawon. Hindi kami mapugos sa Sir, pag-mo. ayaw, ayaw ko mo sila. Musulinder ako. Ikor ko ni gamit pagkadiyo taning auto, sir. Iuli rin ako. Wataw rin ako, karnapa, oy. Danti nga daw manius mo di pasabot ini ha. Unsa? O niresulta ron sa ambisyosa sa akong pag-umangkon. Ang gusto siyang makabana og dato. Karon na problema na. Kaya na-apil og dakop, kaya ang autong gida siyang uyab. Karnap di ay itong sakinana. Karon sa umanin ako siya nga waman mi siya'y labot unta. Usa may akong buhaton. Palihog tamagdi ko ninyo. Unsa man ko kamo may pasultihon, Mando. Celebrity ko check music. So, thank you. Ati Pres, Okay, ang sender na to karong adlaw. si Noy Mando tao na Ati Pres. Mando. Medyo may pagkababayin o ni si Noy Mando Ati Pres. Na problema siya ani iyahang pagbangkon nga nangandoy yun nga makabanag dato. Dato. Ano ay mga pobre sila ha, gibaliwa lang nila. Si ganahan. O di siya ganahan karon ang dato yun diha. Karon na si amiga nga si Liking. Aling. Aling. Oo. Oh, maoy iyang amiga na kaila kani si Kaling kay Bao yun siya unsa ni Skoan. Dante nga atik-atik ra ba mangidnap mangwartahe wa siguro baligya kon may ganang mga parok-parok sa siya sa mga shabu-shabu unsa pa na diha kay kani ang iyang gipagi Ati Pres para maila niya si Juan iya bang gikuag nangawat siyang sakyanan nya naibus Juan wa mo agi highway dito man kay i-check-in ta niya sa hotel manood ato sila hotel mo to gibabagas mga pulis. Ano man, nagkawang polis? Di ba ano mga polis kay katong auto gisakyan gikarnap man to niya. Di ay. di gisugdan sa mga polis nakitaan. Paghuman, sa iko ayo kun yung na sir kay abot sunintel ko. Wani na ako kawata ako rin nga karnapa ako rin ni taong gigamit. So kadiot para iya i-check in si Joan. Dayon. Mao ni problema ni Mando taon Ati Pres. Ang amahan eh. Mao ni ang resulta yang uyuan. Mao ni ang resulta So, karon sa pagka-ambisyosa. ambisyosa. Napil ako, napil og dakop kay ang auto nga gidaas ang uyab karnap Kinuha na to. Napil si Juan. Looy kayo. Unsa may ato katambagan ni Pres nga murag di man ni maayo yang gibuhat mo mamili. Ayaw pamili dayoy kay Natanawa. So, nahitabo. kay kamo dahi kamo may mag bugtaw sa inyuhang kinabuhi nga og marang-arang mo maayo og dili dawato na to ang gihatag sa Ginoo. Ang importante Ati Pres nga kay bawo ta makontento sa ihatag sa Ginoo. Ginoo na to. Mao na di. Bam, unsa man bem? Bam. Usa ka babae magsig-jogging pa dong sa bukid ni Mabdos? Ha? Oy, ano naman? Uy. Mulwag. Ambot lang. So, may napisili ka pa, mabdus. Uy, Nindot mo ko ni mag-jogging nga mutangas o gamay kay sa Unya. patag. Oo. Mas nindot bitaw kay panington kag maayo. Ni Mabdos man. nangalagi ba? Uy, Doon ay mga laki, gahuwatid to. ay, naadi ay. Murag sa Huwag ako. kang uban sa babay? Ha? Huwag kang uban sa babay para dito mga laki sa Kinitiguan, tas sakit na itong tuhod. Ano na tayo pamit mo liyan? Sa Sirach 26. Karon. Versikulo 10. Nga rin na sa 11. Kon, ang imong anak nga babae matinumanon sa iyang gusto, bantayi siya pag-ayo. Kundili, magpahimo siya sa bisan unsang higayon nga iyang mahimo. Kung magpalabi siya pagkamatinumanon sa iyang gusto, pagbantay ug ayaw kahibulong kon pakauwawan kaniya. Mao na ni. Mao na diha. Karon, natagam na siya kay gusto jud siyang makauyab og dato. Ang lalaki day nga mamisita niya, nagpadato-dato. Ug kadtong nagpapobre, tinuod yung tato nga dato, Gulyat. Di ba? Kadtong una-una ba? Mara naghinog sa punuan. Donji. Ha? Ora kay Donji suwatan ni. Hinog sa punuan. Unya, kanang nasugamak na hinoon siya karon. I-appeal sa dakop kay nagduda ang mga pulis nga Pauban appeal siya sa sindikato o nailang termino analan Sa mga kanang hindi po alibay. Kauban siya sa sa uban ba karaang kansyon. Sa sugamak noon siya karon. Pasagdi ang mga kaon siyang tagam Mao na. Mando.
Oh, ako minagdaan nga Amanda. Dili man niya ang anak sinagop rin Oh, pero sila ko pre, dapat pero oh. para nako ati pres dili na maayo mamili ka. Dili ay. Og kinsay na si mong kasing-kasing, Mao mao ni mo ko ano. Ang imong iampo sa Ginoo nga tagaan kag maayong bana. Tarong nga nga bana. buutan, Nga di ba? buutan, oo. Ano yung gusto Oo, siya unta mutanaw unta siya sa utang kabubuton sa kahago siyang uyuan kay dili na niya tinuod nga ginikanan. Nga. Napadako niya. Oh, nagay mag-o di nagkaon siya tagam. Oh, Nya, mo niya tumbantayan sa Ato tumabatan. sa bantayan ati pres no kaning mga batan-on bitaw nga Karon. mag-post ng Facebook nga inana mag 66 kay Oh, sila. di ko ganahan Lisod kay na oy. inday, una-una ninyo inday, ni ka idara ninyo nanamoy anak. Mauwaw Makita inyong to, anak. oh, lain Makita. kayo. Lain kay tanaw na inyo ano, inday. naganahan ba sila? O kung di kayo ko ganahan na natin, please, mao nang Mag two piece nga. Gamay na lang kayo. Skip lang na ako siya. Gamay na lang kayog tabon sa iya. Niya ang iyang Oh, lagi ka na yung aping Minsan- balita. kanang yung maglingkod ati pres nga magdaog sa iring, magkuan. Ni bugtan ako. Bisan Ganong gi tolerate man na. O karon gyud naman nagkuha Yan naman nilang na. mita ati pres gyud naman. Lagi kailangan kita na. Pero naagyapon. Labay mga bata, magtanaw. Di na mo na mapapasa ti pres, di na mo Dili na na. Social media di na na makuha. Gawas Mo di ang ba? mapasok. Pero ang uban na to nga nakakita, awa na. Wa na lagi. Inana ta ilang. Sulti na siyang anak. Kanay mama sa una. Kuan man. Mabuli hinuon yung tinuod anak. na. Oh. Apa agig sumpay na yung gisgutan gulat Sige, no. sige, sige. Bisan karon sa mga beauty pageants, Oo. ang mga babae grabe Oo, kay lang grabe. sumsum. Grabe. Wala ko kauyon. Kanang Sa una. kanang maglunggaon nga di magpanty. Oo, Nya oo. taas kay slip makita ini lakaw. Kita ang Ano, Kasagaran sa mga gown nga gamiton karon ng kanang mga sitro, dili kayo ko kauyon, dili pa na doon ang mga Gloria Diaz, nindot kay ilang mga swimsuit ilang mga Disente gown. ba? Kaya Oo. to, mga disente. Ang napoy content ati pres nga kanang maghigda ang babae niya, doon lang pikpikon bitong ilaha, pikpikon ang ilaha anakon. No, Iyang anak ko, may Naan, nagpikpik bastos, lain na. Naon ko na unsan mataw ni. Pero ambot lang ano, di ta kay baos sa umaabot ka, mas grabe pa niya ang anak. Mauna. Oh. Mauna. Mas grabe pa. Buong pa bitaw sa among tiya, mataas man itong istorya, kanina itabo ka ni karon, kato among tiya sa buhay pa, usari ko yan tubag. Saman. Oh, kani karon mga panghitabo, kay nagpadayon man gud ang gubat sa langit. Tinaw Ang na. gusto jud man ni kamot nga Ang Japan, nabaw ka usay grabe ang nahitabo. Texas. Gingalinog, pag maglinog, flood. Tsunami. Tsunami. Sa Texas, sa Texas. Sorry, Nagsar kay na baho Oo. na Texas kay mura ko nagdesierto. Init kay na Texas. Lagi, Pero grabe. unsay tabuan nga Oo. nga mga type of Muna nakaingon ko nga, ang tanan bitong dapit gulyat nga, dili kayo maagianan ng mga inana, no? Karon agianan ko tanan. Katong desierto nga giuwan. Grabe. Manag-flood sa desierto. Oh, Kato. grabe. ang katungol lang sa kuan ko lang katong nag-uwan og payo, California to. Oh, Sako. Kami to sunog, sunog man to. Halama na ni, dong mando. Dili na ta bisgutan natin presyo kay Mauna. dong mando, madlungan lang na imong kuan. Ayaw pamili day. Puslan man ikay nagpakaginikanan ni anang Juan, ipakita gud imong pagdisiplina niya. Correct. Oh, Oo. ipakita gud aron dunay kahayag ayang kaugmaon. No? Ug salamat po pala ka itong tuluman no. Kuna ko ang puzzle, Tion.